Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Usa ka lalaking madrasa teacher nga gikan nagsala o nagsimba sa Davao City, gipusil patay. Nakalerto si John D. Esteban. Alas 7:30, Domingo sa gabi, dihang gipusil patay ning lalaki sa Purok 60, Muslim Village sa Bangkal, Barangay Talumo proper, Davao City. Giadtuan sa GMA Regional TV1 Mindanao ang crime scene ug dinhi sa piot kaagianan kini partikular na hitabo. Dito siya nagaganito mamo dito, ganyan siya. Ganyan siya. Makita pa dinhi ang marking sa soko, di nakuha ang basyo sa bala. Sumala sa residente sa lugar nga nahinabi sa news team. Dunay nadungog nga buto-buto, ayha nakita ang biktima nga hagba sa mong dapit nga nagkadugo. Galing sa masjid, nagsala. So kumbaga pagpunta niya dito, pag lingon niya pag ganyan, isang tao, walang ibang nagtambang kundi yun lang. So 5 bala dito napunta. Ginakuhaan pa og payag ang pamilya sa biktima. Sumala sa Davao City Police Office, 58 anyos ang lalaking biktima. Wala pa nila mailhi ang sospek. Maestro ni siya sa madrasa, no? O nagpuyo mismo dito sa maong address. Until now, we're still conducting follow-up investigation considering unidentified pa gihapon ang suspect. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.